Bueno, mga higala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa nga Nardo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan nga ato magtatampo si Nardo. Ato magtatampo si Nardo. Kini akong problema bahin sa kong asawa nga human sa among pagkaminyo dako na kay siyang kausaban, bida. Pero nga na, problema ko niya akong asawa, no? Inaniyon ako ay samtang ni Suroy si Pedro dito sa mua kay naghatod sa manok ni Nanik nga bubukig tail. Bro, ay yan Suroy ka. Ilaan ko eh. Ani. Ano yung kata-kata to? Talaga. Ay, unsa may di makagikan. Nanapa ko sangge, ako kaabot ng taon, ako mabahini. Mubo sa kay kuktiil. Nani ko tingnan harong kay mubo kay kuktiil sa. Talaga. Talaga tayo, lingaw na ta. Dali. Nagdali si Inday. Kaymutan aw sini. Dang sa dihang misul. Ako dayon siyang gisulod. May swerte raw usab kay kamera nagatupa. Sa iyang kahumot, isiglit kong iyang kamot. Ni katawa, o matod pa, sige, buhiin niya, di ba? Mapriso ka. Ay, napauraray, sa dugan sinday. Wow, kaksa akong naayo, kanang panintun ko. Sa hapit na mata, pagkalami sa istorya. Nakuha ang bandira, tayo sa mga dala. Ug nitindog siya kay makipanuroy sa plaza. Ug dito na, unsay nahitabo, butlo. Robot! Wamilabot. Alaot nga pagkabulang, pagkaanugod way putut. Anugon ang iyang bunga, iyang sangaway similya. Dili malalat, dili mahulak, oy never, everlasting power. Dili malalat, dili mahulak, ay ang tanan na sayon. Ay, napauraray, sa dugan sinday. Oh, daksa, ako maayo, kanang panington ko. Sa hapit na matapos pagkalami sa istorya. Nakuha ang bandira, tayo sa bang nagdala. Og nitindog siya kay magkipanuroy sa plaza. Og dito na, unsay nahitabo, oy! Butlo. Robot! Wamilabot. Okay, thank you kino. Salamat kay ni Sorry ka dire. Kung masaya ko nani kinablari niya ta. Oh, katong magbutil. O to ako ang banok dito nga ang itiil dire sa pako dapit. Ako tihatang niya. Ay! Ay dai. Nalong putik! Ay, so. Eh. Hubog ako sa. Nalong putik! Hubog naman tataon kay Kaday. Oy, limot naman siya sa iya kung bana taon. Bana ko nimo day. Ikaw, kaya na lagi ka nagsunod-sunod na ako, ha? Stalker kang dako. O, tingalin ni kailan ako, ay. Shh! Ay! You know me, ha? You know me? You don't know me. Kanta ba na nibo taon? Oy, day, tuog na taon day. Huyo. Huyo. You know me? Hubog na yun. Di naman sa taon ni siya kainom taon. Kinsa may You kaubang know inom ni me? Bayana. Dali. Kapala hubog na lang yun. Dali. Pre, ano? Oh, ay, pre Nardo, ikaw mo din. Oy, tagay dia. Pahulay sa ko pre ay, hubog kay ko gabi eh. Ay, pang disura sa nang pahulay. Pahulay sa dayon. Sige, ba mo ginom gabi? Kaming tunyo. Ha? Kamara do ha? O dili ay, totoo mi. Si Mariida, di kasulti niya. Yay, kamu ring no magabi ide. Oo, kami rin mga doon pare kanot. Pare kanot, pare... Kan, si pare Nardo, si pare Tonyo, kamu ta to. May abot man Mariida. Niya nga, masaro ka mo abukon. Asabag na ni mo. Mau. Wadi mo sulti Mariida ni mo. Sulti nga pagabot sa bahay, hubog na kayo. Oh, mau bitaw eh.
Ako sa bitaw no, di manggani ko nakatog sa gawas. Wa ko pasudlan sa awa ko eh. Tungod tingali kay hubog sige ka mo kapasudla. Dili, pre. Wa ko ni ablihi. Uri kang duktok ngayo. Tuk-tuk mo lang, pati nga tuk-tuk ka. Apit na lang gani bungka nga mong portahan sa akong pagtinuktok. Grabe yung sa mata. Ay, wa, lagi. Ngano man taon ha? Mas hubog pa mas kain ako. Ang kakidot pa. Nakita sa kong uy. Oh, Kay, mata na day ka. labara sa kong utong uy. Palit ko dito tambal pe. Sa mata bala. Katong epektibo kaayo. Kung sa ganito? Beer good, walang kaputilya. Sabi mo eh. Di man ni siya mawa, ugwa ko ika-follow up ani. Paluap ka, iba. Sige na pa, kay labat kaya akong upa. Ayo. Nagsita. Na, balita ko ng be. Oy, unsay ato ni mo, Nardo? Ako ano, baratampal na po sa uba na ka? Sa tambala. Pero, doon ka patilya. Nakiman ko. Ubog na sa imong asawa gabi, no? Kinang ay, labad ko no kayang nya makawa ang pagpaluap ra. Nangita mo paluap? Na, mambot ang nababayhan na, oy, naunsa naman na siya. Mura magdesperado kayo. Dili naman may mutang ug di makainom. Buong itaw ka ni bang bayhana na oy. Isa na problema tao niya. Basta mahubog ganina siya. Anang adlaw, usak simana pa na extension. Probida. Uy, serious na yun ang iyang style. Serious yung mao gyud. Ano problemahan ako? Kung saon na ako pagputol ning iyang bisyo. Na, nabuang na. Duhagod ka pa na nana. Ha? Unsa ba nang? Og dili matutyo, mapusoy. Og dili mapusoy, matutyo. Tao na nag-ibali-bali mo na nimo tao na kita. Kundi na siya magkuan, mapurdoy, tungkol sa sigig inom anak niya. Na, musakit yun ang atay anak. Oh, sabi sultin mo ano masakit si ana nang. Si Tibor, Oh, sabi si Tibor. natutyo na. Ah, ano? Recorded by X Thunder Gaming. Siguro ka na sita. Pag-sure, oy. Oh, wala ka mahibaw. Oh, karon mo libawan na. Saba niya, oy. Mihatod pa magani ka slubong atong Domingo. Itanta ka, oy. Kay mihatod po ka sa lubong. Oh, wala ka matod. Wa man. Oh, unsa man di ay ka. Bikuy rego di ay ka sa minatay paglubong. Ano yung bida? Kuyog ito, bida. Manguot, pindukat-lukot. Kunya, ganong miingon man ka. Ngawa ka mo hatod sa namatay nga nakita taman ka. Nag-uyog man gani mong duha sa imong asawa paglubong. Ay, kato Domingo. Oo, kuyog bitaw na. Ay, mihatod ba siya siyang amigos biteryo? Maubitaw na. Si Tibor bitaw to yung gihatod. Si Tibor na ito. Laba di oy. Sabi ka, ilum na di Nardo oy. Sa gunang mga turog, minatay sa minteryo. Wa ka kailaki sa imong gihatod. Ako kuhan mo nang abaw. Wa ko kay baw nga mohato di may atong minatay. Iyar mo kung giingnan nga ko yun ta. Kay mangupra dito small. Hibuong mo ko misteryo. Misteryo mi bro. Na, bungot sa ito. Hindi mo. Bumot yun si Toy nang. Wa na ginanong ko may mutang taos gisulting ng sita. Nga si Tibor na itong gihatod ni Ida kadtong Domingo nga gihatod sa misteryo. Ingon raman gud akong asawa nga si Ida nga iya ko itong suod na namatay. Mao di ay suod sa inom di ay. Unya. Si problema ni mo, pre? Kini ang asawa pre grabe ka pala hubog. Di man siya inaan ni taon sa una pero karon piha na eh. Mahubog ni serious sok si mana. Una mawasan. Tawag sa extension doon. Puro magkanta nga extended. Mo lagi. Probida. Mao na ni ako patabang ko nimo. Tambagi ko ba si buhaton ako? Naku, may pirmi mo. Tambag. Gai! Dutang tambag ko taay. Ayaw taon ng biyahe taon. Ay nang tambagan kay bati. Nasawa man ako, mahal man ako unsa. Magunsa man ang gugma ni mo, pre. Kung ningana siya pirmi, ha? Kanunay hubog. Di mo maayo, eh. Kaya ma-order ginayang kamatian, pre. Mao lagi. Pero yung sayo biyan. Kusur ba? Mirror ba kasam do? Skama.
Bangon, pinunoy mo ako sa probida. So, Ako na di na ginamay mo layasa lagi taon. Dito ka pwede unayon, uy. Unahin mo na. Simple na. Simple na, pre. Kung di ka kaya mo sa pagbiya niya, siya mo'y pabiya, ah. Ang buksa ito'y bida sa istoryaha eh. Ikaw na yung buhat, pre. Pre. Huwag di ka na magsilbi, ha? Di ka na magsilbi mong istorya niya, ha? Balik nga, di. Kay rahan na tog laing plano. Plan A man na. Plan A Siya na? siya mo'y muluwas, pre. Huwag di magsilbi ang plan A, arita plan B. Murag drama di ay. Oh, science. Mabiyaan sa barko, plan B, para madali. Mas pasumayo. Bida, no? Ang plan B, pre. Kani, pre. Ang plan B, Ah. tubangan ni mo kung unsa niyang gibuhat, pre. Ah, Aron, ingon ka amgo na siya ba? Nga dili gid maayo ang iyang gibuhat. sakto ka na, pre. Oh, pre, kana may buhat to. Simple na. Saon ka na ako siya pa. Sa kunti lang gitahon. Mag-usap na gitahon niya sa ambisyo. As pag mabiya na siya taon. Kayo nga. Ako'y mabiya, di ko kayo mo. Pero suwayan ako itong giingon ni Pretasyo. Plan A. Mas yung salir taon to. Kaamgo siya nga, wa ko makauyon siya ang ipakita nga, bisyoso akay siya. Makadaadlaw lagi siya, pero may hubog. Karoon, awan na. Pagiliw sa simuan ang gikan siya pagkahubog. Asa ato ba? Hubog paghihapon ni Ron, Provida. Sus. Awan na siya ron, abot. Klaris na kayo. Hubog yapon. Kinahal gamito na kong plan A. Atuon ako siya. Naray. Hubog yun kayo. Dungay-dungay o, Provida. Ay. Shit. Awan na sita ko. Sa maning naong na ko sa amin. Wala namang kuanig si katong asawa ni Shrek. Shit. Day, Oh, wari ka manahi. hala. Nag-istorya rin yung taon ka Hala. Kung sa'yo lang. Hala. Ikaw ni Shrek? Ay, noon na sri ka. Noon. Iyak naong alili. Day, Provida. Sa di mo, naunsan mo taon ka? Yan niya ka Shrek. Part 3 ni nga to ah. Hello, ha, partris mong mata. Ay. Sulti ta ka diot, dili. Oh, pwede na magsulti. My gosh. Sino tapos kalibutan? Unsot. Isngi, dali. Istorya ta doon. Inom kape, aron, mainitan na tiyan mo. Inom. Jengan, kape? Oo. Kaping matapang, nga kaya kang ipagaban. Laban ng naong mo. Oh. Di ko kape, beer mo ay balita. Ay. Kanin seed coffee mix mo nindot. Ne, beer ko. Nya, human, mag-istorya ta, ha? Dato istoryahan, oy, gubat. Ay, Kadungog gubat. na ko ana, oy, di ko ana istorya gubat, oy. Bida, dili gobat. Pero di ka kasabot, maggubat yun tani. Dali. Hindi mo ito Sit down. istoryahan. Kini mo bisyo, mo ito istoryahan. Aron, di man maayo mo sige taon kay inom taon, oy. Kaya nga, Duha ray makapaingon. Duha ra kay paingnan nimong anak. kaya nga na Asang magdili. dati ka, padayon kasi mong bisyo. Duha ra. Ha? Unsa? Ah, Padayon ka nimo bisyo, ina. is that so? Kinahanglan mo undang ka din bisyo. Kay kung dili, Kaya nga naman magdili. Pakulata ka? di na kinahanglan. Kay kung dili ka mo undangan ng bisyo, sa imo pagkapalahubog, mas bayo pag... Unsa? Sulti dayon! Kinahanglan mamili ka! Kung dili ikaw ang mulayas ng baya, ako may mulayas! Pagdili! Hindi na kinahanglan magpili ko. Ha? Tungod kay ikaw ang angay malayas. Ha? Unsa? Wa kay hinungdan. Wa kay ayo. Hinuwi hinungdan ako rin, hinuwi ayo ani. Oo! Basta lakaw. Ikaw ang angay mo lakaw, dili ako. Pero di pa ka mo lakaw. O nga naman, may padukon ka? Bili ko sa kahong birbi. Bungot sa ito! Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man? Kasi nabot na ta? Di ko palit ber. Di ko mabiya din eh. Ako ni, kung dili, ikaw libiya din eh. What? Ay, wat-wat ha, bida. Ikaw biya din eh. O dili ako. Huh. Hingita kita kag magubot ang kalibutan ha. Ha? What ako din eh. Ayaw paglakaw. What ako din Ay, eh. day, asa ka day, da. Manahi na ka day. Kuha na ko akong puga ka. Ah. Gubaton tani. Pero, plan B, ani dito may plan B.
Kita gyud na akong naong sa akong asawa taon nga suko og kitaon siya ubilakaw kay kuhaon ko niya ang pakakang niya kurbida misamot akong kulba taon sa akong dughan taon kay bugoy ra ba ning bayana sa una sa hipodromo. Oh, kita ka ni. Kaila ka kunsa ni Nardo? Kaila baka kunsa ni. Amo ni pakakang day. Oh, bala ni balas sa shotgun. Oh, ano yun noon? Unsa? Isang bala ka lang, Nardo. Di ay pues. Ay pangandaman ti kang daan. Kinip ma. Ang sige kuot ni wala ilawam des la misa. Mutana ka ba? Kinip da. Oy, usa ka kahong beer? Unsa? Ha? Dili ni mo ipuso ng pakakang ni mo kay iyabok ni nagkakiber. Sama na ha? Pamukol ko rin, pagsama! Ay, dong. Ay, kainit sa ni mo ko. Ay, sa hipuson kay di ni maayo pastilan. Dera, hipuson mo. Sige. Ikaw yun, no, sa mga kayo. Hipos na. Bebe, ato na ablihan, ha. Magtagay ta! Tagay, para Usulan sa man. tagumpay, be. Plan B! Magtagay ta. Sumsum tag tsula ha? Bantay ha? Sumsum tag tsula. Ano? Hubog na ta, magsubagay ta! Yes, ablihan na yun. Aron magtagay na dali. Tagay. Bihal na to. Sa ulit sa Tagay. ginis kalibutan sa kong asawa taon nga pala. Hubog tayo taong dako! Wow! Sama na nagilak-ilak mo kaniya. Magtagay na ta. Uday, tears of joy today ha? Tears of joy ha? Tagay! Mao taon niya akong problema, bida. Di mo bangbang akong asawa taon. So, may bayo na kong buhaton, ha? Maundang pagkataon ni ambisyo, kaya plan A o plan B, nagtudlo sa kong kumpare taon. Huwag mo magsilbi. Palihog, tambagi ko nyo, ani Bambi, Ate Pres. Palihog. Kung ka mo'y pasultihon ka, ani, Nardo. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Dodong Nardo, Ate Pres. Singan? Dodong Nardo. Nardo. Oo, Nardong putik. Grabe, tawag siya. Nardong putik. Pastilan, pala hubuga yung asawa. Grabe, Oo. Kada adlaw inom niya. May extend pag tag 5 days. Ha? Sima na usap mauli. Sa sima, sa 5 days. 5 days, una siya mawasan. Kada bang Day. bali, straight ba? Oh, yeah, ano. Maubri sa una. Hala, oy, grabe no. Grabe, oy. Si Anding Marini, Anding Nunisan mo ito ya, Ate Pres. Kabunyano? Grabe Kanang ito. alcoholic na kayo. Oh, grabe. Si aning kabasta mga daghan kauban na to diri. Mauna inana. Pero sayon ra kayo na nato. Dong, Nardo. Kapit sila magkagubatay diyang asawa, oy. Lagi, di ba pwede ipa-hospital at i-press inana? Ba? Di ba pwede Gulyata, Ay, ang silingan ba namatay, 27 years old. Ano? Dili mo tabako, dili mo siyabo, why bisyo, pero sige kahubog. Magkadaot din ang mahubog. Uy, mga time. cirrhosis Nga na? naman, Malaya mo Makakuha nga na, pa. Labi ng hard mo. Kana- Kaya din mo nilang eksaktos kaon. Ang kanadeng, pwede ra. ang kanadeng magkilaw ka. Oh. Di ba, maluspad man ang imong kilaw, mo na mahitabo sa mga tay. Nasa Bakit kaya ako nasa ng makilaw dong di makadaot sa ato. Iko nga, Kaya ko nun. ingon ko nga nganong mata pa pagkaayo, nganong may tao nga namatay man ni siya, nga may glawas dili daot, murag may sakit niya. O lagi kuno kalit kuno kay naglisod kuno ginanhawa. Kasi kuno heart. Simplisan. Sige inom kunik heart. Oh, ang dadaghan ka na. Upatyon ka, pagitaan ka paagi, ay patay, God. Ikaw hindi ay pagyawa. 16 anyos tagtuwad-tuwad og hinilak atol sa Bible sharing. Ano man? Gitagaan ko siya na kong bersikulo nga, huwag mangminyo mo, nahuman na mo sa inyong katungdanan sa inyong mga anak. Ingon siya nga, 16 mamang ko ate, di man ko minyo. Ingo, imagine lang nga na minyo na ka. Matuon man pag sharing na niya, perti niyang hinilak. Kay, gano'ng gitagano ko ito sa bersikulo, nakadungog ko nga, perti ko na masukol ko ito nga kinikanan. Oh, ingon siya nga, ako na yung madinon nga minyo na ko, hilak ka masang sugod isang hilak. Mauni ko nung makasukol sa makatubag sa kayaman ginikanan, puro pala hubog. Kaya imbis ko nung ka magbadlong, ang ilang pagbadlong, dili mo okay, nagkamang-kamang sila sa kahubog. Yung mga ginikanan, dili may ehemplo. Di, mayong inak. Dahil mga batanon ron ba, listo nang yung kayo tungo na ng cellphone natin, Pres, no? Ito kayo, timong 2 anyos pag tinapon Grabe. itong cellphone. Bahay na kayo mo? Tudloan basta. Tuluan daw ka? May kayo sila mo kuhan ko na na. Hindi sila mo hilak. Download mo kuhan ba?
kita di mo na kay bawol. Sa mga bata karon. Tawag lagi na ito. Tanapit Biyaw, mo. Tawag. Pero ka nang dabol-dabol. Nga apo dong, sila mo tudlo na ko eh. Grabe eh. Lolo, di ko Kaya pa rin ba? Balik ta. Okay. Ato ipaamit din sa Efesos 5 verse 18. Ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Kung ari po ka dire sa Mateo 22 verse 39, gingo dire. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Simang no, ano ko gibasa nga wa man magisgot tighubog apan. yeah. Apan ako ning gibasa kay matod pa sa amigo na kumpare. Kanina ilinya diri nga higugma ang imong sikataw sama sa imong kaugalingon. Ang kaniding linya nga higugmao na to ato kaugalingon gulyat. Ingon ako may kumpare. Gipakaon ba nimong sakto imong lawas? Gipakatuo ba nimong sakto imong lawas? Wa ba ka maghubog-hubog? Wa ba ka magbisyo? Mao di kuno na usa sa paghigugma. Imo bang pakaligo, imo bang gilugdan, imo lawas. Usa di kuno na sa pagpakita nga gihigugma nimo imong kaugalingon. Wa nimo abusuhe. Karon. Di na maminyo na dong. Ha? Inigugma naman kasi mong lawas. Ikaw mo nilagom ka. Karon, sige pagkita sa Dulpo. Sir Nardo, kanang naang badungan lang yun imong asawa. Ang ako lang baka maayayab yung buot kung dili siya hubog. Oh, pero pwede makamaoy. Lain sa kay pamilang gulat nga magsige sa gubog-gubog niya. Yung kainom ra ba mga lalaki? Malaki. Pero ligon siya ba? Kaya yung mga kainom, hapit-hapit ba? Nahurot ang kamatay. Ako lang na ibaw, ano ka na bitong magkig-inom nga kanang imong kuyog puro lalaki niya ikaw ra ibaw. RMN